Hello mga dudong mga inday, welcome to my channel, ang Dude Store ta. Karon sabay ta, mananaw ta og dula sa volleyball Kipalili Tingas versus Barangay San Miguel and Kipalili Boys.
Yeah, thank you very much. Nidaog ang Barangay Kipali laban sa San Miguel. Congratulations. Thank you for watching. Hato sa sunod na ito nga video sa pagkakaroon. Bye-bye. God bless everyone. Thank you for watching.